everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ibaw ko, Chief. Sa dili pa maabot sa 3 ang akong ihap, mag-una-una ka nagkuha sa imong armas. Aron ako'y maalkansi, tungod kay mao kinisagad kayong buhaton sa mga bintahador kayo. Anar kutob sa dos, mag-una-una dahin sila. Muna saan nagiingon ako nimo? Muna saan nagi pasabot sa rules of anticipation, Chief? Mao nga uno pa lang gani, iunan ta na ka. Ako sa ospital. Uy, pa ko inining. Dili ko reklamo ining imong kibuhat. Nasayop ka, sir. DOA kagihapon bisag tad-on ka pag-ospital. Dili panghambog, sir. Bisan ikaw mismo ni bawa ka nga dunasab ko'y dutang agis marksmanship. Ang giigo na ko diha sa imong dughan mao ang main nga ugat nga mo'y agianan sa dugo nga mo supply ug mo rotate sa kasing-kasing ngadto sa mga vital organs sa atong lawas. Wa ano nako ni antimanuha pero sorry kay sir, na damage gyud. Mao nga mamatay gyud ka aron iyawat na lang may iban-ibanan ang mga tawo nga parehas nimo. Usbo na ko sir. Dili ko kurap parehas ninyo. Makasalig gyud ang mga Pilipino nga dili ko makigparehas mga taong kurap parehas ninyo. Ug dili sab gyud mahitabo nga makigatbang ug makikompetensya ko ninyong mga kurap. Makigsangka lang ko ninyo kung kinsay makabinta na tos kinabuhi kamatayon. Sama ni karon ay tapok nimo. Mao nga sorry kayo. Sorry kayo. Asa ka. Ayaw si mong panaw, sir. Ding. Dugay-dugay kitang duha, hindi na. Ding. Sige. Asa ka. Suroy. Ipanaw ang akong dugo. Tabang! Nagsiga ang mga suka. Pero aw ang hayag. Kitugnaw ko. Ingon di ini ko. Matay na ang tao. Ngit-ngit. Hello? Mga kunsing, Oh, kinsa ni? si Dennis ni ba? Dennis? Oh, wa pa man gihapon mo pauli ang imong amigo. Wa pa mauli si Ernesto. Maunta kaya ko ipangutan na kanimo ba? Sige mga kunsing, susiho na mo ang kampo. Salamat, Dennis. Ilang ka bala ka ma? Oh, misali ko nimo. Dili nimo pasagdan ang akong anak, Dennis. Sige, katuog na lang ma. Ako'y bahala. Bye. Sige. Gabi na kaya. Hain ka. Tawagon ko ang kampo. Unya, ikaw? Tawag na lang ko siya kay. Ako lang huwas tawag ni Sir Dennis. Asig niya sa turo, Sir Neng. Ako lang giapoy huwat niya na ko siya. Sige, tawag na dito. Sara na ko pultahan ha, sa iyong kwarto. Oh, sige, Goryo. Salamat ha. Pero, Goryo, may naibawan ka ba kung kinsay hinikugma sa akong anak? Forbida sa istorya ha. Kauyab ka dahil na si Erding nang. Nga, ako hinoon. Mas makauyab ako atong Berneng. One click na ng mga babae na ko na kutsing. Mas kaibgan pag sa mga babae ka na si Erding. Mangihi gali na magtakilid. Kung asa ikupot ya, matakilid. Buka ata kayo. Wala yung amigo na ko'y. Makauyab ka na nga. Laksot o panagwaya na. Layor ka na nako. Hay ni mo, Goryo. Nang, bantay lang ha. Sira na ako ning pultahan ni mo ha. Basta ko. Di ko makatuo nga babae mo hinungdan ng nalangan sa papauli sa uning ay. Basta ko ako maana na nila. Saan ka na ko susihan is by Erning? Yan ka lang, boss.
Ako lang doon mo. Bi, boss. Saya to. Bi isa boss. Wa mo lakaw sige Mr. Ting. Ay, busy ra ba siya, boss? Kuan kung may tuyo ka ni Mr. Ting, kanang ugma lang, boss, kay labi siguro, di siya makatubang ni mo ron. Suwaya lang palihog. Basin pa di iya kong atubangon kung mahibaw siya nga ako'y makikita niya. Sura na, boss, eh. Importante mo gud kay ni palihog boss. Idag. Di mo gud ni makahuwat og ugma. Ano tabi-tabi, kinsam di ka? Ing na palihog ni si Erning. Ing na palihog. Pagkuston ko magpasakop sa iyang organisasyon. Ah, kulukoy ka ba eh? Taka mo koagayaw gud. Pawad agad. Pusilon ta karon na. Usabi, organisasyon ha? Usa magpasakop ka sa organisasyon ha? Unsa may organisasyon din eh? Bidap. Biya dis git biya din ha. Balik kung diin kagikan. Kulukoy mo kang manulti ha? Di na ako gikan sa sod. Malitian kay karon ba? Bidap. Gidaan ako din ni Sir Timyong ganiha. Di na ako gikan. Kuyog kong Sir Timyong ganiha. Military ko boss. Nakailanan ako Mr. Ting. Nagkakita ni mi ganiha. Diba, unsa may ako na prueba ni ba? Nga, ako kang tuan nga dinhi ka nagikan ba? Military ka? Nga ano mo military ka, ha? Gihudlat ko ni mo? Uy, bay, sultihan di ka no? Military sab ko, bay. Misadlayan lang ko dinhi ni Mr. Ting. Ha? Ano ba, respetahay lang ko ta? Biya na dinhi, bay. Balik lang ugma sa dlawan. Busado ba ni mo, eh? Ikaw may magbuot. Buhin ako! Kamoy ang asado! Moonlighting ng inyo! Moonlight sa illegal na ligos! Uy, dali ka rin na ulian dayon. May noon. Patay ka ni mong ibuhat, bay. Manganda ka lang gihapon bisag lipong-lipong ka pa. Balik ko, may. Patay ka lagi, ani. Tana! Three! Gihangyo, tagbito ka ganiha, huwag ka gimusugot. Pila mo kabuok na nag-moonlighting din ipad. Nga nunuta na magkapay. Nadlock na ka. Ano na, Koy? Wala. Patay na ka ni. Ano, Koy, ha? Ano na? Muram ka gustin, ha? Patya siya! Direk! Unsa? Patya na yun! Naghagay ko di ka! Tingnan ka patya na yun! Magsingano ng mata ni mo! Unahanon ka, oy! Tana, Derek. Tutuli ko. Hay ng kwartong Mr. Ting. Bay, bay. Bida, bay. Bisan patyon mo ko na, bay. Dili ta katutulan ko na hain si Mr. Ting. Nagtuo kang komedya rin ako. Patay na usan mo kauban. Di ko managanag. Sunod ka na ako. Tudluan di ka. Usaman! Tudluan lagi di ka. Bay, mauning kwarto ha. Nasa sud si Mr. Ting. Nga nung itutok mo ka na ko. Mahulagi ni kwarto ha. Ni kwarto ni Mr. Ting. Nasiya sa sud mi paway. Mitutok lagi hapon ka na ko. Sige na. Tutok ka na. Mr. Ting! Dahil nangita ni mo! Mr. Ting! Wain frangkang pultahan, Koy. Ablihi lang ng pultahan. Paablihan lang ko nun mo pultahan. Sige, ablihin na. Ablihin na. Ayaw, Mr. Ting! Ayaw! Nauna na mong imong tao, Mr. Ting. Unsa man? Di ka dahi suhitog armas? Misika ng chamber sa imong armas. Waan na bala, Mr. Ting. Antasaw na kay, Mr. Ting. Puyo na lang. Di ko tarong, kay magsulti mayo. Ikaw marunong kayo, ha? Sigurado nga imong gikalit og abli ang puwerta. Muna kalitan si Kukoy ug mo'y na ikaw. Ikay marunong, Mr. Ting. Meron hibaw ka man nga sungon ta ka din eh. Sa kong bana-bana, dahil kapasagit. Mausap tingali itong pagtawag ni Tim yung sakwa. Bisa nagkanguhal na pero nakasulti pigod na ako kung unsay imong gibuhat niya. Kamong mga pisi, mga abusado kayo. Sayon-sayon na ninyo pagpatay ang mga tao. Bitaw na. Abusado kayo mga military. Usa na ka, anak ning. Dili man lang kay ang mga military karon abusado kayo. Lakip na mga pulis. Grabe ka sa kabusado. Ikaw, abusado ka, Mr. Ting. Parehas ko na itong Chief Timyong. Mga bitaw, nga usa siya sa imong tao.
Kay adto makasalig niya kay abusado ka man sa pagkanegosyante. Dili lang kay mga military ug kapulisan mo igihimo mong protektor sa mga illegal mong negosyo sa laing sakinan nga gikan sa laing nasod nga sayon ra kayong mudunggo din sa Pilipinas. Nagpabrika pag yun ay mga mini nga mga kwarta din. Nakakapag yun ay sex slavery. Napamoy klasik-klasing pasugalan nga kamo mo pirming mudaog. Ang gihimo ninyong protektor, dili lang sab kay mga military ug kapulisan, lakip na mga politiko. Maunta na kong gusto. Sabot-sabot pa lang unta. Ako gikasabot na kong mga politiko. Mausap unta ng mga military. Pero ungo lang itong batasan ng imong amigo. Moro si gyud Dennis. bugtong rason mo. Moro gyud bugtong rason. Moro gyud katarungan nga nung napikal ko nimo Mr. Ting ug napikal ko ni Sir Timyong. Kay nini panahon na gud karon sa Pilipinas gisasanan mo gud ninyo ang mga korap kayo. Sama ninyo. Gisasanan niyo makahilog pagkaon ang baba sa makaluluoy namong inahang Pilipinas. Bisag kasi pasultihon kamo mo'y nagkari ning nasura Dili mo matarog bisag gamay. Labi nag-ipaagis balaod kay ang liog sa balaod ni nasura inyong manggihatakan. Di na mo dutlan og husay nga ipaagis balaod Mr. Ting. Maot kang manulti. Wala magagkinsa. Angkon manggani kang abusado kasab. Taas na kaya itong istorya. Nabot nagpolitikong-politika. Nganong imo man untang ipapatay ang akong suod nga higala ug sobra pas ko igisuon. Nganong imo mga ipapatay si Dennis? Abusado si Dennis. Kusog mo pa himos. Madamo ta tingali tog subot sa buton lang ninyo. Dili madag sabot-sabot si Dennis. Mong nagka-decide ko nga pat yun siya. Ug ikaw lagi unta to ang akong ipuli. Pero imo magipatay si Timyong. Pero okay lang. Naibaw ko nimo. Isog ka. Pwede? Hari ka na nako. Kalimtan ako ang pagpatay nimo ni Timyong ug sa imong pagsong nako diri karon. I will forget and forgive. Dili maapil ang imong ngan sa balita ning nahitabo karon. Di malasag ini mo Nakatumumugog ka na ako nga dili mo tuog ulo-ulo. Tinuod mo, abusado kay ko. Ngadto sa mga abusado nga parehas nimo. Lapad maguning akong uo kung dili na ko muman ang akong mga nasugdan mo. Ernesto. Kasugod mo ko, Mr. Ting. Hoy! Hatagan ka na kong daghang kwarta. Himuon ka na kung akong kasusyo. Apil ka sa akong tanang negosyo ning. Inyuhan na lang na mo. Ipaduol na ko nga kung isulti ni mo si Budong ka na, Mr. Ting. Balik ko na ko, Sir Ting. Duhar yung reson nga nung gusto na kong patsyon mo. Una, dili ba ko ganahan sa parehas ninyo bisan matod pa nimo abusado ko kay pisiko. Musurok yung akong dugo sa parehas ninyo. Bant kaduhang rason, umoy na pingugdang kayo sa iyang bugaton kay inyong gihidabdan si Dennis nga akong higala. Akong igsoon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.